ang kunta nga kita naka salatan na pakyas. So nini kagabion pwede ba nga isa na to isa kakamot and then muhimo tani ini nga covenant prayer, ayaw kaulaw, ayaw kahadlok tungod kay imo ni nga personal nga prayer. It is between you and God. Nauban ka nako nini nga simpleng covenant nga pag-ampo nato diya sa Dios. Langitnon nga mahan, akong balikon langitnon nga mahan, Dios nga magagahom sa kanan. Akong giangkon Ginoo, nawa ko'y mahimo sa akong kaugalingon. Hinanglan ka nako, mituo ko kanimo, na ikaw lamang akong manunubos, ikaw akong manluluwas. Wala na ilaing namatay sa cross Kalbaryo, gawas namang kanimo. Mituo ko Ginoong Jesus, na ikaw namatay sa cross sa Kalbaryo, gilubong ug nabanhaw. Mituo ko nga ikaw buhi sa walay katapusan. Salamat Ginoong Jesus, na ikaw nagpapas sa akong mga sala. Imo kong ginluan, pinagi sa imong dugo, nagiula ibabaw sa krus. Ang tanan akong gibasulan, akong gisugid karon, ang tanan akong kapakyasan. Sa hunang-huna man, sa akong pagpamulong o sa akong binuhatan. Salamat Lord Jesus sa imong pagpasayo kanako, sa imong saad nga kinabuhi nga walay katapusan. Isulat Ginoong Jesus ang akong pangalan sa libros kinabuhi. Hinumdumi ako sa adlaw nga ikaw mo balik. Salamat Lord Jesus, kining tanan akong itugyan kanimo, isalig kanimo ang akong lawas, kalag o espiritu. Salamat sa silyo Lord Jesus, pinaagi sa imong balaan ng espiritu. Kining tanan akong gipangayo sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen.